Pipila ka Kapuso Stars ang nakigduyog o nakisadya atol sa Salta Salta Festival 2024 sa Zamboanga City. Sili punta sa report ni Krisa Dapitan. Jam-packed ang open ground sa Barangay Talon-Talon sa Zamboanga City dihang nakisadya ang Kapuso Stars nga sila si Ken Chan, El Villanueva, Sofia Pablo, Allen Ansay ug Joaquin Manansala atol sa kasaulugan sa Salta Salta Festival 2024 Domingo sa gabii. Gani, halos di matagakan og dagom tungod sa kadaghan sa fans nga miduyog sab sa selebrasyon. Gisugdan kini sa pagharana ni Joaquin sa fans. Nagpakiligsab ang Kapuso Love Team nga sila si Sofia Pablo ug Allen Ansay. Samtang gawas sa init ang panahon, giubanan sab kini og hot performance ni El Villanueva. Wasab nagpaulahi sa pagpakilig si Ken Chan o Dr. Lyndon Javier sa Abot Kamay na Pangarap. Sobra, ma'am! Gusto ko makipag-picture kay Ken Chan! Idol ko yun! Ilabihan ang pagpasalamat sa Kapuso Stars sa mainitong pagdawat kanila sa ilang fans. Super saya ng crowd and lahat sila nakangiti and kinilig ako for them. Sobrang sabik nila. Namatay yung ilaw, ang dami palang tao sa likod. So, grabe dinumog talaga nila. So, maraming salamat. Kalakas ng energy nila, kaya lumalakas din at nabuboost din kami habang nagpa-perform. Giimbitahan sab nila ang ilang fans nga padayong mutanaw sa ilang mga programa sa Kapuso Network. Pwede niyo kaming abangan sa All Out Sundays every Sunday 12 noon and of course sa panansalsa ng City Jail sa GMA Afternoon Prime this year na yan. Mga Kapuso, lagi po kayong manonood ng Abot Kamay na Pangarap 2:30 PM sa GMA Afternoon Prime and also All Out Sundays tuwing linggo. Malipayon sab ang Barangay Council sa Talon-Talon sa malampusong aktibidad. Actualmente first time, sucede, no? Ya liba kita artista, hindi lang uno, 5 pa kayo. Alegre kat pati, mira man tamin tol crowd, first time dia ka klase, tamitan estimate yung tamire mga 5 to 7,000 nila. This is not just about entertainment, but an experience that Barangay Talon-Talon will cherish. Kauban si Sim Romero ug Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.